Mayong hapon mga kasugbuan, welcome din sa lain nato nga edisyon sa atong programang Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. And karong hapuna, we are very privileged to have with us kini siya Pride of Cebu, dili lang sa Sugbo, Pride of the country. Unya ang iyahang gigikanan gikan sa lungsod sa Ronda sa habagatang Sugbo. Siya usa ka outstanding nga abogado, top labor law expert, and very much sought after nga speaker, especially sa pamalaod. Pero sa bisan unsa nga mga hisgutanan, pwede kayo ni siya. Pwede magani love life. Pwede romansa. O experience nga human relations and labor relations guru. Guru pa gyud ha. Usa ka prolific writer, and in fact, naani siya daghan nga mga libro. Usa ka successful nga academician, ni graduar nga magna cum laude o class valedictorian sa iyahang tunghaan sa University of the Visayas, ang alma mater. O nag-eskwela siya isip full scholar, academic scholar sa UV. Siya nahimong University Supreme Student Council President, while nagtrabaho as court interpreter sa Cebu Courts, kaniadto Court of First Instance. Mga kasugbo, way lain, di na ko dugayon sa pagpaila-ila, Attorney Josephus Jimenez. Mayong hapon, sir. Mayong hapon kanatong tanan nga mga sugbaonon. Sugbuanon. Pwede po ba sugbo? Sugbaonon. Nalipay kay ko nga gihatagan ko kigayon nga makikulo kabildo sa atong mga kaigsuonan dinhi sa maong channel. Sugbuanon channel. Sugbuanon jud unya sugbuanon og kining pagsuta. Pagtuki. Pagsusi ug pagsuta. Maunay moto sa mga asawa. Nga, gano man? Tukion yun nilang unsay gibuhat sa bada. Sa bada. Susihon. Tinuod ba ang gipangrason? Tinuod bang gisulti sa mga marites? Sutaon yun. Sutaon, aron di masayop ang desisyon. Diskumpiyado yun kayong asawa, attorney? Ang asawa, parehong nagpulis. No? Kusog mo imbestigar? Oo, mo-imbestigar yun. Kanya ang bana po, murag kriminal, kay bisag na nadakpa na, makak yun, mamakag yun, mulihay yun, bisag nakita na. Kinumdum ko na, kanang attorney, ato sa nang kuan ba, kanang komedya ko no, hay ni. Pero, doon ay katinuuran, usa ka ba na, sa iyahang pagka-chick boy, murag everyday, or dili po everyday, kuan na siya, frequent na siya nga magsigi, o naila, mga chicks ba. So one time, naglakaw siya kauban sa iyahang chick o iyahang asawa, nagkasugat sila. Nagkasugat? Diasdan. Kuyawa, no? Naglakaw ang asawa niya. Pagkakita sa ako ang gining bana. Oh. Ana na sila, nagkabangga na sila. Iyan. Hoy, salbahis ka mga kagnaw. Gibalikas pagayo. Ingon ding bana nga, day. Sigurado ka day nga ako ni day? Sigurado ka nga ako ni day? Sus, ang asawa, bagay daghan namang tao, nagtanaw nila. Nakuyawan po, tinuod ba kaning akong bada? Ito, gisuta o gisusi. Sakto na yung title sa programa. Pagtuki, pagsusi o pagsuta. Bitaw, attorney, di akaron sa Cebu, by the way, taga-Ronda magyud ka. Dili na ka nakabase sa Ronda, sir? Sa niaging mga 30 years, tuwan ako magpuyo sa Metro Manila. Pero mo pauli dyo ko sa Ronda kay naaman na ako mga kaliwat o ang akong gamay nga yuta. Akong atuon kay maunay akong gipalit sa akong apuhan o dili na ako nabiyaan. Kay maunay handumanan sa maong yuta kung diin mataw si Gobernador Francisco Emilio Remotigue. Okay. Mauna nga dako kayo og historical value ang maong yuta.
Ato ni siyang gipahimudsan gyud nga makauban dinhi sa Subuanon Channel dinhi sa ato ang programa sa PPP tungod kay dili man ni siya idlas pero dangog. Kuya. Kay dili man kanunay masakpan tungod sa iyang kabisi. Pero kaganina, nag-book launch ni siya sa iyahang duha ka libro mahitungod sa balaod. At the same time, siya maoy usa sa mga speaker sa panagtigom sa mga managers. Nagkalain-lain nga mga managers. HR managers. 1,500. Unsa man ni sa tibuok sugod nga Tibuok mga Pilipinas. okay. Personnel People Management Association of the Philippines. Nga dinhi giheld sa Cebu. Tulo ka adlaw sukad sa Miyerkules hantod sa Biyernes. Biyernes ugma. Og si Governor Gwen ang nag-welcome sa mga delegado. Gahapon ako mo nagpaila kang Governor Gwen. Okay. So sir, tell us about your book nga gi-launch nimo kaganinang buntag. Kaning libro nga akong gi-launch ang balaod sa sexual harassment. Kay daghan kayong mga kababainan nga mga trabahante nga gipanamastamasan nga sexual sa ilahang mga superior. Gani ang usang kaso nga gihisgutan dinhi nga bag-o pa kayong gidesisyonan sa Supreme Court mao ang involving one company nga dili nako kapangalanan Okay. og nahitabo sa usa ka syudad dito sa norte kung diin ang usa ka batan-ong babae adlaw-adlaw gitsansingan gibastos nga hantod nga gihagkan nga wala bay kana bang unwanted invasion into your privacy. Okay. Mao ni nga ang Supreme Court nagdesisyon nga kana usa ka dakong sala gawas nga mabilanggo ang offender mapapahapa sa trabaho ug ang biktima gihatagan og dakong amount nga danyos perjuicios moral damages for mental anguish, serious anxiety, wounded feelings, and besmirched reputation. Sexual harassment and unsa ni pag-pronounce attorney? And lorsiw. Kaning lorsiw, love, romance, sex, and immorality in the workplace. Wow, love, romance, sex and immorality in the workplace. Kay kanang gugma dili man sala ang gugma. Kung mahigugma ka in the proper place at the proper time with the proper person. Right person. But if you do it inside the company premises and you are married and the other party is also married, that will become an immoral act and a disgraceful conduct. Yes. Which will constitute mahimo ng ground nga ma-terminate ang imong employment under the labor code. Busa, kaning libro ha, daghang kayong namalit dito sa waterfront sa among convention kay ang mga HR manager sa tibuok Pilipinas sila gyud mo nahadlok sila nga makasuhan sila kay kanang management og naa gani mo reklamo nimo ma'am nga ikaw ang imong tao gibiktima sa imong manager ug dili ka mo action within 10 days mag-guilty na ka og constructive dismissal. Busa ang biktima mahimo nagmakapile og illegal dismissal. And the other book is kani mao ni gitawag og job contracting. Kung sa gobyerno pa GO, pero sa private sector kanang mga contractual unya bisag trabaho sa regular kanang mga regular job trabaho ng mga contractual ang gobyerno mo intervene sa Department of Labor mahimo nga madesisyonan nga kanang tawhana dili na empleyado sa agency empleyado kana sa principal employer. Attorney Jimenez, I'm interested to go into details about aning ikaduha nimo nga libro in relation to kadtong endo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. But before that,
attorney, ari ko aning sexual harassment and Lorsiw. Maglisod ko pronounce. Lorsiw. Oh. Love, romance, sex, and immorality in the workplace. Yeah. Attorney, I'm sure updated kay ka sa social media. Nagtrending to, attorney, katong mga team building, di ba? Ang bana ni Pasangil, sa to katong yang bana nga nagtrabaho as call center unya ni Pasangil ngadto siyang asawa nga di ko kauli ron kay nag team building ni unya nasakpan sa asawa, nag team building di ay sa lain nga silang duha. Kani nga mga kaso ngayon ani attorney mo fall under ba sa Lorsiw? Asa man na mahitabo ang Lorsiw para mo prosper siya? Okay. Lahi ang Lorsiw sa immorality o sa adultery. Okay. Kasi ang sexual harassment mahitabo na kung gamiton sa usa ka manager ang iyang gahom. Using his authority, his power, and his prerogative para makakuha siya sexual favor. Halimbawa, na mo apply trabaho, mayon niya day, unsa mang posisyon na gusto nimo. Mo tubag po ng babae, bisag unsay posisyon sir, basta makasulod lang. Mo nay kani mga laki diri sa tubangan attorney mga hugaw kay gunahuna. Hugaw na gunahuna. Ang posisyon nga gipangutana ni Sir Dinha, unsa klase as trabaho? Trabaho. Ano ang gitubag ni Inday nga basta masud lang sir, nga madawat ko. Nangatawa sila attorney. Kana gud sila. Out of experience man nila. Nga ako, igo mo lang ko sa theory kay wama ko maka-experience. Pero kahibaw ka na. Kahibalo ko. Kay ako mga yung gisuta, gituki, o gisusi. Mao na nga, ang sexual harassment, mahitabo na sa workplace, mahitabo po na sa kanang mga eskwelahan, nga kanang mga professor na mayon og dili ka mo sukom niya, hagbong ka. Kanang mga gwapa na abitay usa ka university ni sa Cebu, di lang konsulte og unsa nga ang estudyante basta gwapa ka hagbong jud ka. Hagbongon jud ka basta gwapa ka kay og mahagbong na ka mo doon man kaniya. Onya. Maingon mang og papilion mga unsa may guston mo, grado nga 4 o sulod ka sa akong kwarto. Mao nang pag steward attorney. using the power of the professor to get a sexual favor. Pero Ma'am Bilba, kung ang duha ka nila lang of age nagkahigugmaay nga walay pugsanay, walay moral ascendancy, walay undue influence, nga spontaneous outburst of their love. Dili na sala. Kay ang gugma dili sala. Ang Ginoo nato nagsugo. Nisod gyud sa Sherwin Zero. Ang Ginoo nagsugo, love your neighbor. Okay. Including thy neighbor's wife. Pero ang gugma nimo ibutang lang sa imong kasing-kasing. Ilagay mo sa puso, huwag mong ilagay sa puson. Lalo na kung ilagay mo sa imong lagay. Yan ang problema. No? Busa kita nga mga rational being man ta, we control ourselves. Mabitaw ang utak ibutang gyud sa taas. Unya ang puson sa ubos. Bitaw, sakto. Kay aron ang rational gyud yung utok sundo nimo. Busa na kanang giingon nimo nga nag-team building unya dito sa motel. Nag-teaming rin sa iyang uyab nga naamay ang bana, no? Kana dili na sexual harassment. Kana adultery. Because a woman who has sexual intercourse with a man other than her husband is guilty of adultery. Ug ang ikaw pod lalaki, you have a sexual intercourse with a woman not your wife, you are guilty of concubinage. Karon ang adultery taas kayo na penalty. Bilanggo ka pero ang concubinage gamay lang.
Unfair Mao kay na nga attorney. yung unfair. Oh. Mo ingon bitaw nga ngano mang unfair man na ang tubag ana duha. Ang unang tubag ang gabuhat sa balaod lalaki man. Laki. Nga, Oh. ang ikaduhang tubag kani mao nay akong gi-adapt nga ikaduha. Nga kung ang imong wife magbuhat og malaway nga binuhatan, ang bunga sa iyang pagkasala madala sa loob sa pamilya. Yes. Pero kung ang bana outsourcing ra ba to iya? Adto sa gawas. Sa gawas raman. Ay, Sa ado pa. lahi agad na attorney. Oh, Kuan tinuod gyud na. kayo bias kayo na. Oh. Ngano di mada sa laki ang iyahang pagpakasala sud sa Ah, panimay. ang guilt conscience lang pero ang bunga tuara sa gawas. Outsource. Oh, sa ato pa ang wife niya dili maporsa nga mo support dito sa bunga sa pagkasala. Nabitoy pare sa amo, ma'am. Sige lang kasuko nga kamo nga ako mga parishioner dinhi. Sige lang mo adultery concubinage. Oh. Usba na inyong sala kay gipulaan ako ninyo. Ha? Na ibutang na lang na og figure of speech. Oh, unsa Inga man? lang nga nahulog ko sa taytayan, padre. So, daghang kay nahulog sa taytayan. No, unya kay katong parian namatay man heart attack. Agoy. Giilisan og bagong pare. Oh. Nya ang bagong pare wa man ma-turn over. Oh. Wa ma-turn over niya. Mama-brief? Natingala ang bagong pare ngano mang dagamang nahulog din sa taytayan. Ako ato ang mayor. Akong ipaayo ng taytayan. Ya, pag atos mayor, ma'am. Ngayon, ma'am mayor, ako, 20 years na akong mayor din eh. Wala may taytayan din eh, padre. Sa tuo lang nga ako mayor, kaya ang imong asawa, usa sa nahulog. Karon, no? Pagbalik sa pare sa kumbinto, ma'am. Pagbalik sa kumbinto, kay na may guwapa, siksik ay ba? Oh, niingon ay pare. Unsa man ka? Nahulog na po ka sa taytayan? Niingon siya, dili padre oy. Ako ang taytayan. Baka gusto mong mahulog. Pero wala hog ang pare. Awa ito ibaw eh. No? Kanala bang pare, no? Ako ang ipangutana ang pare, nga gwapo ba? Nga gwapong pare ko. Padre, huwag na mo ibin-ibin ni mong babae, unsa man niyo pag-aabuhin. Siya, mo piyong ko attorney. Piyong ko no siya. Unya hikapon na gyud ka, Father. Siya ako lang, ang Ginoo lay akong papiyungon. Attorney, gikan na ba ka ganina buntag ha? Nakigistorya Dito ko sa kung Archbishop. Nangayon ko pasaylo. Pero ba ka na hog sa taytayan? Wa ko mahulog kay. Giayo man ang taytayan. Ligon kay taytayan sa amo. Indot. Attorney, nahinagutana diri ay. Asa ng taytayan na dapit? Di dapit sa San Fernando. Ay, alegre. Oh, salamat kay Attorney ha. Murag nakamata ang mga lalaki nga na adili karon. Nindot po ko na itong topic. Basta niya ako Cebu mo kontak ko kay magpa-interview ko nimo kay daghang kayo ko mga kaagis kinabuhi. Makahatag o pagtulunan pero malipay po ng tao. Oh. Kay siguro tag-isgot og mga sulubon kayo mga topic ba na nagkisdom na gani ang langit nga guol kayong kalibutan nya ato pag yung punan nya tan-aw nato ang mga butang nga makalipay ka nato kaya ang kinabuhi nato di gyud nato masiguro no na mga galingkod lang sa ilang sala namatay kay gitag-an naman to siya mga Yeah. ayaw gawas-gawas kay ang imong kamatyan kayo og bato. Okay. Wala gyud siya gawas. Hadlok Nya siya. kay diha sa iyang sala na nisulod ba nang dako kayong six-wheeler. Nga ligsan siya. Nya ang nakabutang dito Firestone. Firestone man. Natuman jud ang madalagan. Ang panagna. Firestone man ang nakakuan.
Natumad yun. Ano, attorney, ikaw maging guest speaker ganina sa mga kuan ba sa mga HR. Unsa may kanang kasagaran nga mga concerns nga gipadayag sa HR nga nimo unsa may imo mga gipaambit ngadto nila? Ako ang ipaambit sa mga HR nga upat ka dakong katungdanan sa HR. Kanang unang katungdanan mo na gitawag og talent acquisition. Okay. Ang talent acquisition mao ang pag-recruit sa mga tao, mga buutan, kanang mga tao, mga competent o kanang makahatag yun og dakong tabang sa company. So ang una, talent acquisition. Ang ikaduha, total rewards. Imong pasulduhan ang tao sa sweldo nga dili lang ayon sa batas. Dili lang mo pantay lang ka sa minimum wage. Kaya na may mga bribe na tao, pareho nimo nga tagaan yung kag ego nga bayad, ayaw lang ng suhol. Bayad lang yun. Aron mo stay ka, nang gitawag og aron ba, attract, retain, and motivate. Yes. Kaya na may naari diya, dili man motivated, siguro gatungok. Walay trabahong maayo. Kaya so, pwede man wa siya malipay sa iyang trabaho. Wa siya malipay tungod kay ang iyang superior dili may modala niya. Kaya ang susi gyud, ang yawi gyud sa maayong pag-stay sa kumpanya, the way you are treated by your immediate superior. Yes. So ang ikatulo, ang learning and development. Nang lang mga tao nga imong gi-hire, imong gi-recruit, tagaan yun mo og learning para ma-improve ang level niya. Correct. Unya ma-achieve niya ang excellence. Kanang excellence doon ay upat ka I. Kanang unang I, effective. You achieve your goals. Ang ikaduhang I is efficient. Optimum use of resources. Yes. Ang ikatulong I is ethical. Do not violate the rules. No? Ang ikaupat nga ay enjoy ka. Yes. Enjoy kay. Aron happy bata kay sige lang tagmugot nga pagguwa ra man nato sa kalibutan. Ang sugod jud hilak. Nihilak kita kay niuha man ta. No. Kana bitaw si Jijo Marbinay, no? Kay gipangalan man na siya og Jesus Maria and Jijo Mar. Okay, yeah. Jesus, Joseph and Mary. Ya pagawas ana kay wa man mo uha. Unsa man niyang gisulti dire? Unsa man niyang gihimo? Di ba ang bata paluon man ang bata? Para mo hilak. Para mo hilak. Nga ang katong mananabang ang gipalo ang inahan man. Pagtanaw sa bata, Jesus Maria Joseph. Mao to. Jijo Mar na ngalan ni. Siya mag-istorya na. Siya man mismo. Siya mag-istorya para pakatawa basta. Well, kuan lang ka na kay humor sa imuhang kaugalingon, di ba? Ngunit gift from the Holy Spirit. Kay sige lang tao, muro-muro, mudok-mudok, mo tagpoy ang sakit nimo. Kay mo ubos mang imong immune system. Yes. Pero when you smile, the angels you're are happy. singing. Yeah. Ang endorphins mo, happy hormones. We are created by God to be happy. So, wag dili na ta mag-gool-gool. Ako bitaw, masuko akong asawa, di man gyud ko tingog. Kay? I invoke my right to remain silent. Why? Why? Kay di man gyud ka makadaog sa debate sa asawa nimo. Sila man gyud mo daog. Kaya kung asawa maingon, you are only a lawyer. I am the judge. Unya siya pagay Supreme Court. Wag yung kay kapaingnan. Ang akong strategy ana kay 43 years na ko minyo. Reclusion perpetua. Ang akong strategy, ayaw yung tubag-tubag sa mga asawa. Ay tubag-tubag. Ug unsay isulti niya, pasag dahil na siya. Pero ayaw pagsunda. Buhata imong gusto. Unya, ug madakpan ka, pangayo lagpasay. Don't ask for... Kapila magyud ka madakpi. Awa ako dakpi kay busy man ko. Sige kong trabaho. My strategy in life to avoid sin is to keep myself busy. Can you imagine I'm writing a daily column in the Freeman? What matters most? Pagsulat lang kada adlaw. Nya kasulat ko 32 ka buok libro. Nagtudlo ako sa 4 ka university. Nya doon ako 20 ka buok kliyente.
mutawag, pahimog dokumento, na meeting, busy kay ko, inig-abot sa babae, kapoy na ko. Mamahuay lang taday. Asa to sir? Mamahuay lang taday. Mamahuay. Kaya the spirit is willing but the flesh is weak. Ang gusto ko ay kapantay ay langit, pero ang kakayahan ko ay bato sa buhangin. Believe agyan ako ni attorney. Pero attorney, kaning imuhang gisgutan ba na natuman ba na in the workplace ang paghatag sa mga trabahante sa sakto nga benepisyo, at the same time mahatagan siya sa enjoyment, ma-enhance ang iyahang skills, ma-improve. Ang ikaw pa na ako isulti ka ng organizational justice. What's with the organizational justice? Grievance handling at discipline. Okay. Sa grievance handling, ang mga empleyado may mga yanguo, mga reklamo, kinahanglan nga doon naging sistema nga maibungat nila sa management. Mapadayag. Unya ang management pod mo susi, mo tuki, mo suta. Unya og masuta lagi yung kamatuoran, mo action gid sila. Yes, sakto na. Kay kani kong pang-employo, pareho ra po na og marriage. No? Nga the employee and the employer as husband and wife. Okay. Nya ang Department of Labor ang mother-in-law man. Nya kaning mother-in-law hilabtanon gini. Ang trabaho sa mga ugangan panghilabot. Ngano man Department of Labor manghilabot man. Mao ko ra ang trabaho. They were created para manghilabot. Hilabtanon. Kanang mga tawa reklamo. Moadto ang inspektor, oy, gilimbungan ka, file ka kaso. Mao na yung mga apuhan. Ang mga apuhan na yun sa apo. Udong, inay mga inahana, nganong ipa-eskwela ka diya, kana akong asawa, ilabtanon kayo, nganong eskwela ka diya, balhin diri sa mahalon. Niya ako ipabayro. Mao na yung grievance handling. Busa, tanang empleyado, kailangan lang may hustisya. Yes. Kaya ang Pilipino ra ba, dili kayo expressive ba, itago-tago ang ilang, kanabang gitawag sa mga Tagalog og mapagtanim. Mapagtanim ng sama ng loob, mapagtanim ng hinanakit. Ngano mang mapagtanim ang Pilipino? Because we are agricultural country. So, tanim-tanim. No? Imbes magtanim tag mundos, magtanom tag kamote, ang itanom hinuon kanang kayugot, kaligot-got, no? Kasuko, kahiubos. Nga dili man ta pre sa Amerikano nga masuko ganin mo. Prangka. Mumurahin ka diyan ni kumam, amigo na mo. Kaning mga Pilipino magdulog-dulog mo nya dako dito kayugot nimo. Correct. Kaliton lang kag dunggab, no? I mean, because maunay ato ang kultura. Mawito na ako nang gi-analyze ngano man Pilipino yung ana. Can you imagine 377 years kita nga gi-exploit sa mga Kastila. Ako nang ina mga Tagalog diha nga atin. Unsa ang kaibahan Tagalog ug Bisaya? Kamo mga Tagalog nag-declare mo independence 1898 na. Pero kami mga Bisaya 1521 pa lang pinatay na namin. Ang unang turista gipatay sa Cebu. Yeah, ni Lapu-Lapu. Sa akong apuhan nga sila Lapu-Lapu. Nahadlok sila. Kada akong asawa dili man Bisaya. Muna ko gitawag dili ingon nato. Bosa kadang ako na siyang giingnan. Ako inomdumi baya nga Bisaya ako. No? Isog. Kanang Bisaya hilumon na dili na pareho sa inyo daghang kay mo try o balintawak, meron pa kayong barasuwain, meron pa kayong biak na bato. Kami namang api sa amin, patay agad. Wala daghang langas. Walang bureaucratic red tape ang mga Bisaya. Patay na yun. Action kagad. Di ba? Pero ikay na exempt sa imong asawa. Wa man ko. Baagi na siya kadakop na kong kasala. Kaya ako, maayo ang yun ko modala sa kong asawa. Karon nga, maani ko sa Cebu, 1 week ako, sa waterfront. Aron ang ako asawa dili ba mag-goal dito nga usara siya. Gipato na ko sa Korea. Wow. Tawa na ko kwarta. Paglingaw-lingaw dito. Kay ako maglingaw-lingaw po parang bakasala ako dinhi. Ang dili na ko mag-guilty ba.
Di ba ito, may bawag mahulog tas tay-tayo. Naara ba gyud daghang taytayan, attorney? Bitaw ka na ako mga classmates sa una sa Southwestern man ko mag-AB o high school. Kani adto kay janitor man ko, wagi mo tagad nako. Nya karon pag-reunion na, pobre ko ta kayo, kitsay mo tagad. No, pobre ka pero gwapo man. Kani adto. Nya ako rin ngay balo. Nya karon kay ako may magasto sa among reunion. Daga na kayo may pabid-ibid, may mga biyuda na rabako. Biyuda na ko na siya nga. Mutubag po ko, strict na ba ang parents ko? Pero attorney, balikan na to kanang kultura ba? Naamagoy daghan sa mga trabahante nga magpanghadlok yun. Especially nga mopadayag sa iyahang kaligutgot or sa mga reklamo. Kana ganing makita nga unfair naman kayo ni akong gipatrabaho. Gipatrabaho na may way beyond. May capability sa oras, sa ako ang expertise. Kana bang gi-exploit pagayo yet dili makadiha-diha. Dili makabungat. Sa pagreklamo kay mahadlok nga basin mauni rason nga itaktak ko sa trabaho. Mao ka na sa atong kultura tungod kay ang mga kabatan-unan sa panahon namo kay batan-on pa man mo kami baby boomer man mi. Sa panahon namo dili gyud mi katubag sa among ginikanan. Yes. Mo malate gani kag pauli. Ganong late ka? Di ka gikan. Kinsay uban nimo? Nya mutubag ka. Nganong tubag-tubag man ka? Correct. O gipangutan ako nimo, nya ko patubag ko. Inana bitaw tani, tubag unya mutubag ka. Nganong tubag-tubag ka? Tubag-tubag ka na ha. Ako na train ko magpakahilom. Usa ka ng kultura na dala na sa trabaho nga kaning mga trabahante nato bisan naglisod na sila ng trabaho, wala sila'y mechanism to ventilate. Mao na nga ang HR, mao kanay magbuhat og sistema kung diin doon na sila sumbungan. Ngano nga ang tao magpatulpo man, ngano maato marito. Ang both sabot, our usual justice system is not working. Yes. Kay kung epektibo pa ang mga pulis, mga prosecutor, mga judges, mabita ni ani si Inday Sahara din nagsulti dito sa mga huwis. Ngayon nga, o kamo, o dugay kayo mong desisyon, kanang mga tao, mo patay na lang, mo extrajudicial killing kay wa naman musalig sa atong justisya. Busa, balikan na to sa workplace, it is the responsibility of management to put up the system by which the employees can ventilate their grievances. Kaya kanang grievance, ma'am, kutlo na sa salitang grief. Doon na siya kaguol. Doon na siya kayubos. Kasilo. Wa siya makasabot. Unya nahimo na tong kaligot-got sa kadugayan ng panahon. Unya og dili na nimo hatagag solusyon, mudako ng problema ha. Pareho na gamay nga hubag nga nahimong cancer. Yes. Pero unsa ba ka fair o unsa ka objective ang mao ng Labor Management Council, attorney? Yeah, LMC. To listen to both sides. Dili tanang company effective kay depende na sa value sa tag-iya. Kay dunay mga tag-iya nga autocratic kayo. May mga it's either my way or you go to the highway. Oh, yes. No, ako'y tag-iya, golden rule ko. He who owns the gold makes the rules. Mo na golden rule. Na may uban nga democratic. May mga we listen to the people kay ang mga tao karon bright naman dili man panahon pareho sa panahon ni Rizal sa kana sila ni Crispin ug si Basilio mga bugo kayo ang mag-eskwela. Pero karon mga bright, ang mga kabataan una na karon articulate kay ba? Maarte na, makulit pa. Gitudloan ko na nato og maayo nya di nato patubagon. Muna nga og ikaw may self-confident kang management, you are willing to listen. Yes. Pareho ikaw kung parent ka and you are very democratic, you try to draw out from your son or daughter what is bugging him. Pero pag diktador ka, di pa ka kamao kay wala kay competence, you are not prepared to be a father,
sige lang kagsingka. Correct. Mao na nga magdroga ni mga bata na uban nagpakamatay. Kay it's not easy to be a young child and you are under pressure by the school, by the home, and by society. So you have to help him. Ako ay went through a 7-week parenting. Kasi I'm involved in the marriage encounter under the Ateneo, the umbrella of Ateneo CFAM, yung Center of Family and Marriages. No? So, marriage encounter kami, gitudloan yun may unsaon paminaw sa imong anak, paminaw sa imong asawa, kanang pagdialog ba ninyo. Kaya dili kanang dialog, kamong duha, maminaw ka kani kung listening is very important. Kaya gitagaan tag duha kadunggan, usara kadila. Busa maminaw, gitag maayo. Dili ka tubag-tubag nga, wa pagay kahuman nag-istorya, matubag na yun ka, pakgang ka, mag-andam na yun ka sa imong counter-argument. Dili, na maminaw ta kay tingalig, kita mo na sayo. No? It starts with humility. Yes. Do not think because you are the father, you know everything. Don't think na professor ka, ikaw bright pa kasi imong estudyante. Ayaw pagtuwa na, muna ako, aron di may magubot. Gatuog yung kung akong asawa, mas bright na ako. No? Ingon na ka-understanding. Just to buy peace. Pero doon naman ay limitasyon po. Kay kanang tanan nga rebelde nagsugod na sa injustice. Okay. Were you injustice? Dili man panahon, tanang panahon nga malipayon ka. Okay. Doon na dyan panahon nga you feel na you are aggrieved. But the important is you can ventilate it. You can talk it out. Okay. Diba? The moment you stop talking, that is the worst. Mas mabuti pa yung magsigawan kayo kaysa dili na mo magsulti. Because bad words is better than no words. No words. Nga because bad breath is better than no breath. Diba? Bad breath is better than no breath. No? Pero attorney, based on your experience, kay I think majority of your career as a lawyer naka-focus sa labor. Yes. Sa kataas na sa panahon nga imo nang kinaon ang balaod sa pamuo. Unsa man imuhang observation, sir, naabay kausaban, I mean, the landscape, the mindset of between labor and management in coming up with... That is a very good question. Okay. Nindot imong pangutana. Nagpasabot lang nga ikaw utukan yung ang pagkatao. Kay mga bright try makapangutana na kanang mga bugo di makapangutana. Doon na di kausaban over the years. Tungod sa teknolohiya, our environment is changing. Naibaw ba mo nga when the labor code was promulgated in 1974, wala pa'y cellphone, wala ATM machine, wala laptop. Simple ra kay kinabuhi. Karon nagbag-o na tanan. Mao na sa akong tan-aw nag-usab na sad ang kultura sa mga company. Mao na nga ako bisag taga Cebu lang ko, wa ako may eskwela, mga dagkong eskwelahan. Ayaw ira ang Cebu. Di kay sila gatuo silang superior race sila dito. Correct. Ako ro may gikuha sa San Miguel. Ngano mga gikuha ko? Because naibaw sila nga I was wounded and scarred in the battlefield of life. Pagkatapos Nindota ang termino ha, sir, wounded and scarred in the battle of life. In the battlefield of life. Ako dili ko pareho sa abang abogado nga hinatod sa eskwelahan og driver. Ako gatinir ako sa grade 1 ko unya nahimo kong janitor. Unya naglisod jud ko busag. Nangita ang San Miguel kay ngano nausab ang kultura sa San Miguel. Kaniadtong madalang og singhag-singhag og singka-singka ang mga tao. Pag-abot sa 1980s niabot ang mga ideological nga mga union, no? Nangita sila usa ka kanang kanhi aktivista nga nahibalo sa kalisod sa mga pobre o abogado nga madali lang magpaubos. Busa kanang pag-wilga sa San Miguel 1980s ang mga abogado nga gikan sa ubang mga eskwelahan nga premiado kayo mga eskwelahan na di gyud manaog.
Pero ako, manaog ko dito, makikstorya ko sa mga striker. Correct. Nga ako silang imbitahon dito sa conference room, akong paimnon og Coca-Cola kay ang Coca-Cola San Miguel pa man sa una. Unya ako pong paimnon og pakan og ice cream niya, mabugnaw na ilang utok. Ako na lang istoryahan og ilista na ko ang inyong mga grievance. No? Ano ibaw ko, tao gud ta sa tao. Ang tanang problema may solusyon. Basta mag-istorya lang ta. Mag-istorya mga din ang Hamas o ang Israel. Di ba? You have to talk to your enemy. Correct. Kasi we cannot go on killing each other. Yes. No? There must be an end to hostility. Because that is not the plan of God. The plan of God is that all of us should be one. You know, I went to Israel. I went to Jordan. Nag-adto ko sa Egypt. Kanang Holy Land. I climbed Mount Nebo where God showed to Moses the promised land. And Mount Nebo nasa na Jordan unya overlooking Israel. Okay. Unya nga karon mao na ang Jerusalem ug ang bilid, ang Bethlehem naa na sa kamot sa mga Palestino diha sa West Bank. Mao na ako nang giadto hasta sa Roma, balik-balik ko dito. Mao na bisag gikan na ko sa bukid, anak na ko sa pobreng mga gidikanan, pero naka-travel ko og 132 countries. Wa ko'y gasto. Gasto sa akong mga kliyente o sa gobyerno. Mo na trabaho jud ko og hardworking jud ko aron malipay ang akong mga employer. Kumusta ba ang kahimtang sa panarbaho dinhi sa Pilipinas, Attorney Jimenez? Lisod kayo ang mga pobre. Mayor lang ni mga gatrabaho sa opisina, gatrabaho sa executive offices, pero kadto mga mayukngok na sa construction, kanang na ang mga laborer, parting taita, nga usahay, dili taga overtime pay, usahay patrabahoon og holiday, walay dugang ang ila, unya og moanha ang dole mag-inspection di pod sila mutugan mahadlok man sila og terminate. Mao na og ang kapobre mao gyud ay labing lisod nga silot nga ihatag nimo sa imong pagkatao. Mao na nga maninguha ko nga maliberate na ako ang akong kaugalingon kay gapuyo ra ko sa squatter area. Wala ko'y kuryente, wala ko'y tubig. Pero wa ako magmay sa kong ginikanan. I took charge of my life. O I am the master of my fate. I am the captain of my soul. Kinahanglan na manginuha ko. Aron mausob ang akong kinabuhi. O karon nausob o ginagmay. Mao nang mutabang pag na ako yung mga eskolar, mga pobre akong tinabangan. Dili kay ginagmay, dinagko gyud. Pero Attorney Jimenez, you're one of a kind. Kadaghanan sa mga Pilipino, kana bang mo self-pity, magpanghadlok, di na lang mo duol, and then ma-frustrated, mawagtangan sa drive, wa na'y paglaom. Unsaon ka nato nga doon natay kausaban in terms of sa mindset sa mga tao? Ingon nila ang edukasyon mo ilabing nindot nga kanang shield or hinagiban para nga mahawas ta sa kalisod or naay improvement sa ato ang kinabuhi. Yet dinhi sa ato ang estado karon dili pa ingon anak ka liberated ang mga tao. Dili pa ingon anak ka well-educated ang mga tao. Tinuod na grado but education doesn't mean nga graduhan ka because ang edukasyon is mag-empower nimo to do something. So how could we possibly change that and kanang ma-achieve na to ang harmonious nga relationship nga dili ma-deprive or dili ma-suppress pag-ayo ang mga trabahante, mahatagan sila sa sakto nga mga benepisyo og sa mga kapitalista nga muhatag sila heart Tukma nga pagpakabana ngadto sa ilahang mga trabahante because after all the human resource is the source of money ani nga mga kapitalista. Tinuod na una sa tanan ang imong giingon nga edukasyon mao'y yawi sa kadaugan.
mo'y mag-liberate sa mga pobrihan to nga maarang-arang ilang kinabuhi. Pero ako, it's only part. Solution, education is only part. Ako nagtuo ko magsugod yun sa pamilya. Okay. Magsugod sa pamilya. Ikaw, kung pobre ka, ayaw panganak og daghan. Kay kanang madaghan imong anak, unya mahimo na ng burden sa society. Niya maghulat na lang kag 4 piece, niya imong isugal. Nga dili gani ka makamaong mo limpyo sa imong paligid, dili ka makamaong mo tanom, sige lang kag pamalit sa carbon og mga utanon, mahimo ang mananom ka na sa kaang. Correct. Kaning kakugi, ang kakugi mo importante nya ikaduha. Kung ako'y maghatag gahom, dili na ko pa minyoo ng mga tao nga dili prepared. Dili pa mo prepared. Nya magminyo mo. Unya modaghan yung anak, mapunan ang burden sa society. Kinahanglan nga may kapasidad mo. Ako ganin ang gi-over ko anak ko, pasubrahan ako. Kung ako'y pagbuton, basta wala kay 1 million na certificate of bank deposit, di ka taga marriage certificate. Yeah. Nya ikaduha, wala kay titulo sa yuta. O asa man yung mapawian mong anak. Nya wala kay certificate of regular employment. So, kinahanglan nga, lig-uno ni mo imong kaugalingon. Ako, pag-adto na ko sa Manila, duha ra ka pantalon, ako og duha ka t-shirt. Karon, daghang kong investment, na ako'y mga kondo, na ako'y mga sakyanan, wa ko manglimbong sa gobyerno. Tanan akong hinaguan kay kugihan kay kong tao. Pagsulat ako sa libro, tawagon na ko sa print kining publication kanang bookstore. Attorney, doon na kay royalty dire 300,000. Wow. Oh. Nya bisag natulog ko doon ako income. Oh. Nya karon di man na ako kinahanglang tanan kay na akong mga anak ko man naman. Akong ihatag sa mga eskolar, mga pobre. Attorney, wagid mi kwarta ron. Ha? Wa mi kwarta dyan Kanang dire. naong nemo di gid ko way mo tuo nga wa kay kwarta. Ano? Pero attorney, ingo ka Makamayaman. naong ra pero deceiving biya na attorney. Ikaw guwapa pa ka nya, bright ka pa. Dili jud ka mapobre. Mao na nga kanang mga scholar akong gipili kanang dili mga gwapa. Kay gwapa ka, bisag di ka eskwela, makit-ang kag Amerikano, aminyo og kag foreigner. Correct. Pero wala kay hitsura, nya di pa ka eskwela, parting paita ni mo. paita. Mao na nga gatuo ko nga ako yung scholar kanang dili maghitsura. Ingon biya sila, ikaw biya nag attorney, ang gugma way makapugong. Bitaw. Unya unsaon man na Mapugngan pangbaha. kaysa gugma. Unya unsaon ta man na. Ang gugma, ibutang lang sa imong kasing-kasing ayaw buhatag aksyon. Kaya inigbuhat ni mong aksyon, doon na masaktan. Busa, kadaghan akong gigugma. Pero usaragi akong ipakasalan. Pero na, ay, kanay mga Ikaw babae. mahigugmaon ka nga pagkatao. Mahigugma dyan ko sa babae, pero ako lang ang gitago kay gatuo ko nga dili gyud ko pa dili nako masat ang iyang lifestyle dili ko ka afford no Aso naa gyud ay daghan. kani adto marami ang tinitingnan pero isa lang ang tinititigan. Unsa man kay lainan sa tinitingnan ug tinititigan? Gitutukan gyud mo ba? Oh. Kanang Ang imong mata naka-glue. gitanaw tinitingnan gitanaw ang Pasiplat lang. tinititigan gitutukan gyud mo. Okay. Kay imong gisuta gisusi Gituki. o gituki no? Sir, last point. Kaning natuman ba sa administration ni kanhi Presidente Duterte ang paghatag sa regularization sa mga Wa trabahan? makatuman. Ako, with due respect lang ko kay President Digong, sa presidential debate dito sa University of Pangasinan, nag-atubang sila tanang mga kandidato. Ug ang una niyang gilitok, kung ako ang mulingkod pagka-presidente, ang una na kong buhaton, tangtangon ako ang kontraktualisasyon. Nahuman ang unom katuig, nagpabili ng kontraktualisasyon. Naingon siya nga, ako, inyong pilion, mawala na ang korupsyon. Wag yapon mawala ang korupsyon.
mawala ng druga. Huwag yapon mawala ang druga. Unsa man kay nahuman niya. No, mawala ko may balo. Ang nahuman niya, nahimo niyang senador si Bato, nahimong senador si Bongo, o na-appeal po si Kuan, kining si Tolentino. Niya, ang huli, si Ruben Padilla. Mura na accomplishment niya. Pero, kana, malingaw po ko niya kay siya ragoy Bisaya nga may guts bagay makipag-atubang dito mo sukol dito sa mga imperialistic Manila. Una gusto nako bisag si Governor Gwen gusto nako because she has the guts to stand up to the imposition of the imperialistic Manila. Nga sila gatuogin sila Ray Bright. Muna nga mayo na mo Bisaya nga ako bitong ingnan for the first time in our history we don't have a Bisaya senator. We don't have a senator from Cebu. Samantalang Mindanao, nandyan si Subiri, nandyan si Bongo, nandyan si Bato. Kadiadto na Apas Pacquiao. Yes. Si Kuampa, si Coco Pimentel. Daghan sila. Dili sa Cebu. Wala pa. Wala na kita na Or sa wala na. Visayas. Wala na si Fernan. Wala na si Boy Herrera. Wala na si Sani Osmeña. Wala kung ina si Serge Gwen o Osmeña. si Mike Rama. Kay kamo Ramay dako-dako din eh. Pag-aspire mo dito kay aron mo ma-promote po ng nasa boss. Di man sila kay ora ko na isulti nila nga. Sibora gid ilang gigugma. Attorney, it's so wonderful and kuan kaning very been productive and you make us laugh. Salamat kayo. Unsay imuhang iawhag alang sa ato ang mga kasugbo at the same time sa mga trabahante, ilabi na sa mga ordinaryo nga mga trabahante. Unsaon nato nga mapalambo ang ato ang kaugalingon dinha sa pagpanarbaho that we could achieve a happy and joyful relationship within the workplace. Ang akong giawhag ang atong mga kasugbuanon nga ayaw mo pagsalig sa sweldo, pag negosyo mo, bisag mamaligya lang og banana queue. Kaya nga ni mga Pilipino nga magpa-eskwela tag anak aron mahimong ulipon sa mga uban. Samantala mga Chinese magpa-eskwela tag anak para maghimog negosyo. Si Manny Villar gyud ang Pilipino na kanhi na maligya og isda sa tundo karon mao'y kinadatuan sa tanang Pilipino. Ngano iyang gigamit ang pagka-entrepreneur. Ako bisag ako pobre ra ko pero gabuhat kog libro 32 kabok libro kong gibuhat. That's my form of business. Nga makasulat ko unya makapaambit ko sa akong nahibaw-an dito sa next generation and at the same time mukita po ko makatabang ko sa ubang mga tao kay himo lang kong agianan sa grasya para ang grasya makaabot dito sa mga pobre. Kamo mga pobre, ayaw mo pagtuo nga ang kapobre maunay final destiny ninyo. Guniti ang inyong kinabuhi. You take charge of your life. Stop blaming the government. Stop blaming your parents. You are in charge of your life. No matter how straight the gate and how charged with punishment the scroll, you are the master of your fate and you are the captain of your soul. Wow. With that, daghan kayo salamat Attorney Josephus Jimenez. Hinaot nga ang atong mga kasugbo nga nagtan-aw, gawas nga nalingaw, naagyoy na po nga pagtulunan ug nakatunan sa imong nindot kayo nga mga life experiences nga imuhang gipaambit dinhi karon sa ato ang programang Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. Thank you, Attorney. Daghang salamat. Thank you. Thank you, sir. This was very interesting.